The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:9-14. Eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. But God has revealed them to us through His Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. For what man knows the things of a man except the spirit of the man which is in him? Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. These things we also speak, not in words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with spiritual. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them, because they are spiritually discerned. 2 Corinthians 3:6-17-18. Who also make us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Ephesians 2:4-7. But God, who is rich in mercy, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us in Christ Jesus. Colossians 3:1-2. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusis tong kaugalingon kon napapakita mga sala sa atong kalag, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kun dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios. So sa atong naandan, gamito natong prinsipyo sa 1 Juan 1:9 na nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just
to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay Kristo diha sa imong kinabuhi. Dapit ka, giawhag ka, giagda ka sa pulong sa Dios. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilay na sa mga adlaw nga imong padangat kanamo o Dios nga buhi pa kami ning among lawas, kini gumikan lamang sa imong plano nga nagalihok pa. Grasya kining tanan, grasya nga nagaginawa pa kami o napay ka-skill sa among panglawas. Kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. Salamat. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers o mga igsuon diyan ni Kristo. Kaninyong bago pa, misugod niya atong Bible study. Welcome. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Unfailing Love of God. Ang walay pagkapakyas nga gugma sa Dios. Okay. Atong gibiyaan kagahapon ang mga punto nga may kalabutan ini atong topic. Okay. Udas tanan. Bisag unsa man kahimtang sa tao, whether motuo siya na ay Dios o dili siya motuo nga na ay Dios, whether para niya iya lang yung paningkamutan aron siya may langit sa iyang paagi o unsa mang mga paagi. Well, just bear this in mind ato ning sublion sa paghisgot. Ang Dios dili og dili gayon mausab. He never changes. Ingon man ang iyang mga pulong dili gayon mausab, dili mahanaw. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Matud pa niya. Sabta ka na pagayo. Mo'y hinungdan, gaangay nato kining klaruhon nining atong pagtuon, nga ang Dios dili ug dili nung kagayod siyang mausab. Sanglit usaman kana sa iyang attribute ingon nga Dios. So sabta kana. Now, kung kitang mga tao maghimo-himo, magmagama, tagatuwa, well, ato na lang problema. Dili na problema sa Dios. That is why the only goal sa Dios, ang iyang tumong, mao ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon. Nganhi ka nato. Aron atong maklaro ang insakto nga mga pamagi nga iyang gipahimutang para natong mga tao ni ini kalibutan na. Whether you are a believer or an unbeliever, gipahimutang ng daan kini sa Dios. Way natago diha. Gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. It's all written there in the Holy Scriptures. Mo hinungdan nga, when we respond positively at God consciousness, mahimong responsable gyud ang Dios. God is responsible to provide sa kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan para sa mga unbelievers, whereby siya makagamit sa iyang kabuton either to believe in Christ or to reject. Nga kung siya mutuo, mudawat kang Ginoong Kristo,
he is going to enter into an eternal relationship with God of the universe. Nga pinagi sa iyong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Dumigid na. Then, para sa mga believers, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Hinumdumi nga ang maayong balita sa kalwasan, the gospel, is only one of the many categories of Bible doctrine. Usa lang kana. So angay natong klaruhon ini atong pagtuon nga ang pamaagi lamang nga atong maila o mailhan ng Dios, ang pamaagi lamang nga atong masabtan o maklaro kung unsa o kinsa ang Dios, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong. Pinagi sa atong ginabuhat nga pagtuon niini adlaw-adlaw. Sanglet gipasabot man niya nga ang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iyahangan. Okay? Iyon na kagrabe. Kining maong bersikulo is one reason nga nung di nato mabuwag. Kining doktrina dili nato mabuwag gikan sa Dios. Kay paminaw, kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, naglibot-libot na diha sa atong panimuot, circulating in our stream of consciousness, kana ilhana na nga ang Dios na diha sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Na diha ang Dios sa atong kinabuhi. Mo'y hinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means, mao lamang ang bugtong pagi by which we can know who and what God is. And thus, we come to respect, to honor, and love Him. Susublion ta dinis pag-ingon nga, way laing paagi. Okay? That's too dogmatic, of course. Because God's Word is dogmatic. Di madamausap. Di mo matuis. So, ay na lang yung pag-imbintog laing paagi kay di na bagyod na madawat nga pamagi. Usara lagi ka paagi. Ang pulong sa Diyos mismo, nagapadayag, nagapahayag bahin sa Diyos. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, and glory nga angay that He deserves. Mao na, kagikinahanglan nga makahibaw tas mga pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron kita makaangkon niining relasyon ngadto kaniya. Sabtagi na. Now, if you are an unbeliever, dili pa magtotoo, hinumdumi, gaway kapuslanan ang imong pagsangpit-sangpit sa Dios. Samtang di ka pa usa ka magtotoo. May imong sangpit ka sa Dios, tama sa imong ginawa, tama sa imong tanang ipikto. Ni imong hunahuna nga mo ipikto, tanan nimong buhaton. Panwa kanay ipikto bisa gamay. Gikasubo ko sa papahibaw ni mo niya na. O gabi ni mo, paminaw ni ini. The only way for you, unbeliever, to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Sabtag yun na. Mabito ng ato ning gibalik-balik lagi kay mahimo lang kang anak sa Dios kung ikaw mohimo og desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. So the doctrines of the Word of God resident now in your soul are the only means by which you can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Apanay pangutana.
How does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Well, niyan ang unang problema. Kaya paminaw, kitang mga tao, wa man kanato ang katakos. We don't have the capacity to approach God or to learn about God sa ato ang kaugalingon nga pamaagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti nga ang atong tawhanong mga pamaagi, mga binuang, di ni magsilbi, di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, magkasabot ta, magkakat-on ta, kunon sa man ang mga pamaagi sa Dios aron nga ang iyang mga pulong mahimong tinuod nga ni sa atong kinabuhi. Now, how does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes nga ni sa atong temporal, imperfect, o finite minds? Unsa man? How can we come to understand who and what God is? Ang iya bang pagka-Diyos sa Diyos? Mao na, gaangay natong klaruhon ang tawhanon ng mga pamaagi sa pagsabot bahin sa Diyos mo resulta lamang sa wa. Our blindness, ang atong pagkabuta spiritually, our blindness is perhaps darker than you realize. Kaya kung sa ka unbeliever, di magtotoo, wa gyud siya alamag. Di gyud niya maangko nagatakos sa pagsabot ug sa pag-ila kung kinsa ug unsa di ay ang Dios. Okay? Mahimog mag-imbento siya, mahimog magama siya, panwagyo kanay resulta nga magada sa tinuon nga Dios diha sa iyang kinabuhi. That is why in the Bible, the unbeliever is called the natural man. Na sa pulo sa Dios. Ug kay ang Biblia nagatawag mas tao nga dili magtotoo nga unbeliever nga natural man man mao may tawag niya. Wag yun siya ay mahimo sa pagsabot kung kinsa o unsa ang Dios. Sanglit ngit man lagi siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. So, ang di magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Kasabot ka. Ug mao kini ang problema karon. Tungod kay ang di magtotoo, doon na siya lawas. Doon na siya kalag. O bitang buhi siya physically, apan patay siya spiritually. Nga ang buot pasabot, nahimulag siya sa Dios. Hingpit nga pagkahimulag. Dili kay namatay ang espiritu, dili na. And that is why usahay makapangutana kita ug ato ning ipasabot karon dinhi because this is part of the integrity of God. Kinaiya sa Dios unsaon man sa di magtotoo pagsabot bahin o kalwasan. Okay? Mao ni ato ipangutana ron. So, kung ang di magtotoo wa gyud katakos nga mutuhog o kaha mudalikyat sa mga espirituhanon nga mga buta nga iya sa Dios, then ang pangutana mao unsaon man sa dili magtotoo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga buta nga nagapaluyo may tungod o kaluwasan, unsaon man niya pagtuhog niya na. Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Now, iyon ini ang sitwasyon. Okay? Dili ni nato paspasan o di nato dadalion aron ato yung masabtan nga ang pamaagi. Ato naman kung hisgutan kini. So, ato lang nigi balik paghisgot. We talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan kining common grace o efficacious grace are part
kabahin kinis lihok o sa buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyang ministry. Okay? Ingon ini kini. Well, di lang una na to i-detalye pag-ayo, pero masabtan ra kini nato. Paminaw, sa higayon nga ang di magtutuo makadungog sa gisangyaw bahin sa kaluwasan. Salvation, evangelism, kana bang mga bahin o mga pamaagi o unsang hitabua, the very moment the unbeliever hears this, then kinahanglan nga muhatag siya og bukas nga pangunahuna. What I mean is, dagan man mga unbelievers nga hisgutan na gani nimo bahin o kaluwasan, moingon na sila da, unya na lang na, ay na lang nahisguti kay unsa kunoy hingmatan maopoy pagkamatyan. Moingon ni sila dayon na. So, kung mao ka na ilang baruganan, wala na chance. Kay sirado naman. Oy, mahimo ang Espiritu Santo. Kaya naghuwat man lang ang Espiritu Santo niya ng desisyon niya ng maong di magtotoo. Kaya kung siya mag-negatibo, wala na mahimo ang Espiritu Santo, muatras na. Apan kung siya magpakita sa iyang pagka-positibo, nangita, gijus, kamatuoran. So, karon ang Espiritu Santo mulihok sa iyang ministry. So, kung sirado, balik ta, kung sirado na yung pangunahunan niya ng maong di magtotoo, mo na may tabo ang pagtagad usa ka di magtotoo, sirado na yun bahin sa kaluwasan. Wala chance, mo na giingon nila. Well, maupo na ilang ipili. Dili buot maluwas. Gusto? Mo na giingos mga katigwangan lagi nga tinuyuan sa ilang buot. Okay. Now, angay na itong hinamduman. Ang matag usa ka tawo nga mahimugso din sa kalibutan. We have already explained this to you. Matag usa ka tawo nga ipakatawo din sa kalibutan. Wa mangyud kini siya katakos. Wa siya alamag. Wa gyud siya capacity sa pagkahibaw, sa pagkasayod kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Wala. Unsa kinsa ug unsa mangyud ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na ang naandan sa mga tao mao ang ilang pagbuhat ng mga Diyos-Diyos. Sanglit ang naandan sa tao mao man ang ilang makita. You see? Apa nato nang nahibawan ka ang Diyos lagi espiritu. Ug kung buot kitang musimba kaniya, gikinahanglan nga simbahon lamang siya pinagi sa espiritu ug sa kamaturan. Ngano man, tungod kay ang kamaturan man mao ang mupakita, mo'y muhatag ka nato niya ng katakos nga makaklaro o malamdagan kita bahin sa mga espirituanong butang. Kasabot ka? The only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinagi lamang sa sangkap sa pulong sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga di magtutuo gitawag og spiritually blind, wa gyud katakos nga makakita sa mga espirituhanon nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. Wala. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na gihatag sa Dios ang duha ka pamaagi ato nang nasayran nga ang Dios mihatag sa spiritual, Holy Spirit alang sa di magtutuo, an unbeliever, aron kining dili magtutuo makasabot bahin og kaluwasan. Sabot? Apan tanawon ta. Kay kung unsa man ugaling ang atong nasinati sa kaluwasan, mauusab ang kasinatian nga angay tang angkunon sa diha nga mopadayon na ta ingon nga mga luwas na. As
believers. Kung ang Espiritu Santo mao ay nagpadayag ngadto sa dili magtotoo or ibutang ta kanato niyadtong mga patamaluwas, mao siya ang mipadayag nganhi kanato sa mga kamatuuran may tungod sa kaluwasan, may tungod og kaluwasan nan kung kita mohimo na og desisyon sa pagdawat na sa kaluwasan, inundumi ang atong kinabuhi ingon nga luwas, regenerated people makinabuhi kini nato pinaagi lamang usab sa Espiritu Santo gyapon. Kasabot ka? Mao bitaw na nga angay sa matag usa ka Kristiyanon nga makaamgo niya ng mao nga prinsipyo. So mao na nga ayaw nagyug kalimti nga unsa ka danon sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao ra gyud kini ang makapaklaro kanato kinsa ug unsa ang Dios. So timan na nato nga ato ra man gisgutan usab ang Dios lagi maoy nagapadagan nining universo. You see? Siya ang nagapadagan. He is running the universe. And he cannot be fooled. God is a genius in His omniscience. Ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan, perfectly knows what's going on in the world and what is going to happen in the future. Sama ko nini atong sinati karon nga pandemic, global pandemic, tibuok kalibutan mga gini. Ang Diyos na sayod, what's going to happen in the future? Ano saan ni mahunong? Iyang nasayra ning tanan. Mo na sige tagtuon siyang pulong. Aron kita malamdagan sa iyang kabubuton, iyang pahimangno, iyang pasidaan, iyang tugon, kining tanan nga itong ipangtunan. So, He knows, ako kanang gingnan nga, ang Diyos na sayod siya sa mga possibilities, the probabilities, nasayod siya sa kaniadto, nasayod siya sa karon, o sa umaabot. God knows practically everything. Apan, ako pagkanggiingnan nga, dunay duha lang ka mga butang that God cannot and does not know. Kaya basig nakalimot na ka. Doon na lay duha ka mga butang nga dili makahibaw ang Dios. God cannot and does not know. Unsa may una? Una niini, He does not know how to violate His own character. Di siya supak siyang kaugalingong kinaiya. Ikaduha, wa pud siya masayod o saon sa pag how to send an unbeliever to heaven. Dili. Wa siya hibaw niya na. So, mao na nga ako kang painumduman o unsa kinsa ang Dios. Karon nga magtutuo ka naman timan nga kining atong kinabuhi nga Kristohanon kini ba karon nga nagaginawata niya kita nagtuon tas pulong sa Dios mao kini ang panahon sa pagpangandam sa tong kaugalingon. This is preparation time. We are not wasting our time. Ini nga itong ibuhat, adlaw-adlaw. In fact, we are making the time. We are purchasing the time. Atong gilukat ang panahon. Tugon man ni sa Dios pod. Purchase the time because the time is evil. Purchasing the time. Atong lukaton ang panahon. Kay kining panahon na dautan. So, di man nga naatay tumong ingon nga mga magtotoo. Unsay atong tumong? What is our common goal to achieve? Phase 2 of God's protocol plan. Spiritual
maturity. Ang nakana, ang luna kana, nga diin imo nang masinati ang katako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, katako sa pagkalipay, katako sa pagdawat ng mga panalangin. Capacity for life, in short. Be it in adversity or prosperity, na kay kakayahan. Sakto ba ng binisaya? Na kay unsa? Kaya nimo. So, bisag unsang matang sa panginabuhi. O mao ka ng dapita, that is the very stage nga life becomes fabulous, becomes fantastic and exciting. Namo na. Your life becomes fabulous, fantastic, exciting. Because that is the stage where a believer is as good as God is good. See? Sumo ka na nga. Padayon ta sa atong pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Operation SLBA. Study, learn, believe, and apply. Padayon, adlaw kining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na, ang Dios labihan yung taruha, labihang tinawa, how real He is sa atong kinabuhi. Aron kini atong baslan ng iyang gugma nga dili mapakyas. Imagine, unsa may iyang gugma nga ipikita ka nato. John 3:16, popular kayong bersikulo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. We have to love God because He first loved us. Bersikulo po na. So, mo ni atong ginabuhat na adlaw. Hangtod, kuhaon ta sa Dios physically or whatever, unsay mo na, rapture ba o physical death. Andam kita paghuwat sa desisyon, perfect decision sa sovereignty of God. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo, nining imong mga pulong, nga mong gitunan nining adlaw. Hinaot nga kinimay mong panalangin sa mong kinabuhi. Salamat. Siya mong pupatid na pagdugang bahin kanimo. Nga ikaw lamang ang may katakos higugmaon. You deserve all our love, our worship, our honor and respect kanimo, O Diyos. Salamat sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saad. Padi kami sa mong pagmugbuwag ni adlaw, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din ugma, ano kami magapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nining among pagtuon sa among pulong pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.